Mga igsuon, aniya kita karon sa ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa tuig. Pipila ka mga kaliwatan sa mga Kristiyanos nagtuo nga si Kristo mubalik usa ni ana katungang gabii. Ang kagabion nagtimailhan sa hataas nga pag-abot diin ang simbahan nagtukaw pinaagi sa kahayag sa balaang kasulatan. Ang simbahan kaniadto nagtuo gayod sa dali nga pagbalik ni Kristo. Si San Lucas nangusog nga kinahanglang paabuton nato ang parosya ang ikaduhang pag-anhi. Apan walay nasayod kun anus akini moabot. Ang agalon moabot sa magkawatan, pakuratan niya ang matag-usa. Mao nga ang iyang dili mahibaloang pagbalik, maghimo kanatong dili andam. Ang pagtukaw dili baya walay pulos nga panahon, diin mahimong magligoy-ligoy lang ta. Alang kanatong mga Kristiyanos nga nag-ung-ung sa ganghaan niining ikatulong milenyo, hinungdanon kaayo nga ang pagkaduol nga pagbalik sa Ginoo padayong magmando sa atong kinabuhi. Bisan pa man sa kadulom sa kawalay pagtuo sa uban, kita sa kanunay ug sa walay kahadlok magtukaw. Ato kining pamalandungan karon. Ikaw ba usab nagtukaw alang sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo? Andam ka bang musugat kaniya sa iya unyang pagbalik? Mga igsuon puno sa kadasig palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod dining santos nga misa.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Mga igsuon, maghinulso kita sa ato mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga moy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa
Magampo kita, makagamog buhi nga Diyos. Ang imong espiritu mo'y naghimo ka namo nga mga anak, nga sa dakong pagsaling nagtawag kinimo gamahan. Dugang yang imong espiritu sa kugmadini ka namo, o dada kami nga nasa langit ang isat nga kabilin. Pinagisa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariban kanimo, niya sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Apan ang among mga kapigulangan, gipahibalo ng daan unsa ang mahitabo ni adtong gabi huna. Aron malipay sila ug madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila. Ang mataro nga nasod ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisilutan mo ang among mga kaaway o gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog sa pagtawag kanamo anha kanimo. Sulod niining tanan panahon, ang mainitong mga tao gikan niining mataro nga nasod sa tago naghalad og mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usa nga ilang ampingan ang balaod sa Dios ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni adtong karaan nga mga awit sa pagday. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sayang kaugalingon. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sayang pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, angay sa matarong ang pagdaig kaniya. Bulahan ang nasud kan sang Dios, mao ang Ginoo. Ang lungsod ngayang gipili, alang sayang kaugalingong kabilin. Ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sayang tanawa ang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Bulan ng lungsod
Ginoo nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maaniya unta kanamo o Ginoo ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo bulan ng lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman o dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya samara nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tolda ingon ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa siyudad nga ang Dios mismo mo'y naglaraw ug nagtukod. Ang siyudad kansang mga sukaranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod tigulang na siya kaayo ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayud mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan. Ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kaayo. Nakita na nila kini ug gikahinangup nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga dumuduong dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matinaw nga nangita sila usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghuna-huna sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghuna-huna pa sila niini, makapauli unta sila. Hinunua gipangandoy nila ang labi pang maayong nasod, ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios nga sila muila kaniya nga ilang Dios. Kay ang tanan andaman siya sa usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak ingon nga halad sinunog. Gingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac, makabaton kag mga kaliwat. Nagatuo si Abraham nga makahimo ang Dios pagbanhaw kang Isaac. Busa maingon ta nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon.
ang pulong sa Ginoo. Balaanon tang santos nga ebanghelyo palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw kadlok gamayng panon, kaya ang inyong amahan ay buot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap ko mo mga puntil nga dili madunot, o tiguma ang inyong mga bahandi dito sa langit. Niindili gayud sila mukunhod, kaya wala may kawatan nga makahilabot nini, ni may anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi, at wasab dito ang inyong kasing-kasing. Pag-andam ka mo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga biste diha sa hawak, o dagkuti ang inyong mga suga. Samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya o ginigtuktok, ablihan dayon nilang putahan. Bulahan katong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw o nagandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan o silbihan niya. O bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisa kung mabot siya sa tuwang gabi o kadlaw na. O timani kini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanu sa maabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamusab kinahanglan mangandam, kaya nga anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya bingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba nining sambingaya alang ka na mo lamang o gitumong mo ba kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitumag, kinsa ba di ay ang buotan ug malamon nga sulugoon? Siya ang tungyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan katong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo na tumaong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon. O kunya, musugod siya sa pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki o babae, o magpalabig kaon og inom o maghubog-hubog, o kunya, mahibalik ang agalon usa na nakaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya, o sa panahon nga wala nahibaloy, tagod-taguron siya siyang agalon o pahiyagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang bot ipabuhat kaniya siyang agalon,
apan dili magandam o dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto siya agalon o makabuhat og butang nga tungod nini, angay siyang latuson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tao nga gihatag og daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatag og daghan pagayon, paninglan usab og mas daghan pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong buntag natong tanan. Sa pagkahimugso sa tao, uban ng gihatag sa Dios, mao ang iyang mga gasa, special nga mga gasa, special nga mga abilidad, mga talento, karisma, nga kini angay niyang gamiton dili sa kaugalingon kundi alang sa iyang sikataw diha sa iyang katilingban. Ang mga gasa, ang mga talento, kanang special nga mga karisma nga gihatag kanato sa Dios, sama kini sa katudom nga iyang gipiyal kanato. Kinalan ato kining amumahon, ato kini igamon, ato kining palambuon, aron kini motubo unya mamunga. Akon ingunan niyang mahitabo sa mga karisma, mga talento, sa mga abilidad nga gipiyal kanato sa Dios, tinuray daghan nga malipay. Unya diya sa itong paggamit ni mong talento, dili alang sa kaugalingon kundi alang sa itong isikataw sa atong katilingban. Kini usa na kapagpakita o pagpadiyag sa atong pagpasalamat, pagdayeg, paghimaya sa Dios nga may naghatag kanato nining maong mga gasa. Adunay mo ingon, usbay kong gasa, wa man siya po'y gasa. Sa kong pagtanaw sa kong kaugalingon, wa siya kong makakita, bisag usa ka gasa, kagihatag kanato, so kanako sa Dios. Kung ako'y makadung arong istorya, akong ingnon, doon na maginigasa ng Petromax, tao pa ka. Doon na kayo kita'y gasa. Kung galing wa kita makakita ni ini, diya sa itong kinabuhi, anana ka nato ang pagdiscovery ni ini, unsa kining mga gasa, mga talento, mga abilidad, mga karisma nga gihatag ka nato sa Dios. Unya sa ato na kining madiscovery nga maoday kining mga gasa ada sa itong kaugalingon, ato kining gamon, ato kining atimanon, palambuon, aron nga kini mapahimuslan sa matag usa sa atong katilingban. Tingali nagkanungka mo sa usa ka ngalat ko sa katao Pilipino, Efren Peña, Florida. Kinisya usa ka batanon. Apan siyang kabatanon na man kay eskula, siyang pagkabatanon aduna siya'y special nga gasa nga gihatag kani sa Dios ug iyang kuning gigamit alang sa iyang katilingban. Maayo ni siya motudlo kung siyang gihimo gani sa akong pagmalandong usa kini kay tamparos insulto kinis gobyerno kung sa gihimo ni Efren Peña, Florida. Nag-organize siya mga batano usab nga mga volunteers. Unya ilang gitawag ay ilang kaugalingon school o Cariton School. Unsa may gihabot ni Efren? Literally Cariton ang ilang gigamit kay pobre lagi. Mangayo sa mga donasyon, kasagaran mga basahon, iyang ikarga siyang Cariton. Unya uban sa iyang mga kaubang mga volunteers, maglibot-libot silang dapit, ilabi na sa mga slums area, squatters area. Hindi nito daghang mga bata nga wa maka-eskwela. Unya
iyang tudluan ang mga bata. Unsaon sa pagbasa, unsaon sa pagsulat. Tuluan ang mga bata may tungod sa mga mayong mga values sa kinabuhi. Nga tungod siyang gibuhat gani, giisip siya, gipasidunggan siya sa CNN Hero of the Year kung wa ako masiyop 2009. Dakong dungog sa Pilipinas, ani ay usa ka batan-on apan iyang gigamit kining special nga gasa talento sa pagtudlo. Nya kanindot nini voluntaryo ang iyang gibuhat. Mahimuon tag di katunya buhaton kung siya nagtanaw paalang siyang kaugalingon. Apan ang iyang itanaw mao kining mga kabataan nga nagkinahanglang edukasyon. Og siya sa iyang ginagmayng mga paagi naghihimo ya tumang pagtudlo. Kariton school, kariton classroom. Asa siya may punta, magtuod siya na tumaong kariton. Apano ba ni tumaong kariton? Dunay mga basahon, kasagaran mga donasyon gikan sa mga taong aduna say malumog mga kasing-kasing. Daghan ang mga batanon nga iyang natabangan. Daghan ang mga kabataan nga alang kanila wa na tay direksyon ng ilang kinabuhi. Apan tungod ni usa ka batan-on ganyan lang Efren Peña Florida nausab ang direksyon sa ilang kinabuhi. Ipasidunggan siya sa CNN unya aduna say cash nga apil kato siyang pasidungog apan diin mat kato niya gamita. Wa gyud niya gamita alang siyang personal nga panginahanglan bisan sa iyang kakamos. Apan niya katong gigamit aron mapalapdan pagiyod ang iyang apostolado pagtabang sa mga kabataan nga dili mahimong mga ignorante. Gigamit katong iyang palapdan katong iyang giyon Cariton School, Cariton Classroom. Yung nakanindot nini, nagakadaghan ang mga batanon nga nadala niya nining maayong buluhaton, dalaygon nga buluhaton. Unya nagasugod kini sa usa ka batanon nga nakakita nga aduna siya espesyal nga gasa nga gihatag kaniya sa Dios og iya kining amuma, iya kining giugmad, iya kining gipalambo. Ang nahitabo daghan ang nalipay tungod sa iyang gibuhat. Gasa apan gigamit gipahimuslan dili alang sa kaugalingon kundi alang sa uban. Lain usab nga pangalan tingali na kadung kamo kanunay kinatong makita usay makita sa TV, Henrietta de Villa. Kini des Henrietta de Villa sa akong nabasahan wa dyan siya makahumag college, first na college ra. Hinoon kini siya sa apelido lang daan unya siya pong apelido sa pagkadagay Tambonting mga dato ino dyan po ng mga apeliduha. Apan sa may gibuhat ni Henrietta de Villa aduna kini sa espesyal nga gasa ibang otukan siya unya malagaron sa katawhan nya maayo po ni siya musulti yang gigamit kining maong abilidad kining gasa espesyal nga gasa nga gihatag kaniya sa Dios aron sa pagtabang sa iyang sa atong katilingban. Tingali nakadung ka muna ning maong kaning maong pundok o kaning maong kalihukan PPCRV, Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Kini siyang usas mga organizers sa PPCRV. Kato nagasaulog ang atong nasod o din ni saulog sa atong nasod ang World Youth Day. Nabibisita ang atong Santo Papa. Usas yes mga organizers ni ato. Kaning Mother Butler. Tingkaduong makita
kita na maong kapunungan, nahimo siya nga national president ining maong kapunungan. Unyang labing na kong achievement sa kong pagtanaw ni Villa, abot nagapadayon baka kinakaroon siya, gihimo siyang ambassador sa atong nasod ngadto sa Holy See dito sa Roma. Ani ay usa ka simple yanang babae, apan gigamit ang espesyal nga talento, abilidad nga gihatag kani sa Dios, dili alang sa kaugalingon kundi alang sa uban, alang sa katilingban. Og siyang paghimo nini, daghan ang nalipay, daghan ang nakadawat sa mga kayuhan gikan sa iyang paggamit og pagpahiluna nini mga espesyal nga mga gasa nga gihatag kaniya sa Dios. Mga igsoon sa aton nagiingon, aduna ba kita mga gasa? Aduna. Anara na ka nato, wala na sa atong kaugalingon ang pagdiskubre nini unsa kini mga gasa. Ni atong hinuduman kini gipiyal ka nato sa Dios. Sama kini sa puhunan, sama kini sa kakabtangan, gipiyal ka nato sa Dios aron kini atong ipatigayon, atong inegosyo aron kini mulambo. Unya moabot ang panahon, sa katapusan sa panahon, paninglan kita sa Dios kung giyon sa nato pagpahimulos ug paggamit kining mong gasa nga iyang gipiyal ka nato. Gasa mo sa ato kining angay pasalamat nga to sa Ginoo, apan kini atong pagpasalamat ato kining ipagi sa paggamit nato nini diha sa katilingban, aron nga dili kay kita lamang ang makapahimos nini, kundili ang labing daghan sa atong katilingban, kundili magani ang tanan. Aduna ko isa ka ako ra po ning paryente. Doon na siya gasa, ibitang makamao-mao, di po makamao kayo, makamao-mao mo duyog, gitara, keyboard, kamao-mao mo duyog. Apa nang nakaway lami, kay din siya malipay, doon ay laing makahibaw, doon ay laing makamao. Mga di dyan mo todlo sa iyang nahibawan nga tos uban, kay ma-insecure siya kung aduna na mga taong makamao sa iyang abilidad. Maninitabo dito sa amo, kaya taga-amo man lagi ko, inawa po mo makailaning tawana. Sikat siya kanunay ka mo itigduyog, doon at misa, matag Domingo, diya doon na pa yung mga misa matag adlaw. Diya sa diyan nila yung nakamao, naon sa banang luod naman, di naman mo duyog. Nga no, aduna ang tay gasa, apan yang ihinakog, kini maong gasa. Mga igsoon, pagkanindot, kung ang matagos sa kanato, nakakita unta, aduna ko'y mga gasa, mga karisma, abilidad. Unya ato kining palampuon, o ato kining ipaambit sa usag-usa. Dili kay taguan kini, dili kay ihinakog kini, kaya lagi kini iya kini sa Dios, ug dili kini ato. Busa kay iya man kini sa Dios, ato kini ibalik nga to kaniya. Apan og pinagi ug diha sa atong isig nga tao, sa atong katilingban. Kung ato kining buhaton, di pa pagkanindot ang mahitabo sa atong katilingban, naghinatagay, nagpambitay sa mga gasa. Niya nakanindot nini, kay ikaw adunay gasa, ako adunay gasa, siya adunay gasa, sila adunay gasa. Dili man nagsamang atong mga gasa, ang atong mga karisma, mao ni nakanindot. Kay dili man nagsama, ato ipaambit kini sa usag-usa. Dili matalikan magkalibanga kita kung kininig kadi ang maghasa ato kini pag-ambitan. Hinuon, ini pagkadako kay ikatabang nga mulambo pagidug mulig-on ang atong katilingban. Mahimo po malipayon ang usa ka katilingban kay ang matag usa
nahibaluman unsa ang mga gasa nga gihatag kaniya sa Dios o iya kining gipalambo o gipaambit kini sa usag-usa diha sa atong katilingban. Sa ato pa mapaambiton kita, manggihatagon kita, malagaron kita sa usag-usa, ginamit kini mga karisma, mga talento, mga abilidad nga gihatag kanato sa Dios. Dili unta nato kini hinakog kay lagi sa mosugot kitag sa malili. Aduna sa mga tao ingon niini diha sa atong katilingban, aduna unta ikapaambit. Apan wa kini ipaambit ngano mahadlok nga panagiun niya sa ilang pagpakita sa ilang gasa, adunay ubang makakat-on, makasundog sa ilang gibuhat mo sa mahimo nang wa na sila gamit sa atong katilingban. Di ba doon maingon niya na apan ang pagkanindot kung ang metabo ingon ini nagpaambitay kita sa atong mga gasa, daghan ang nalipay, daghan ng kuntinto sa atong katilingban. Mga igsuon sa ato nag-ingon, dili kita mo'y tag-iya nining tanan bisan na gani atong kinabuhi, gipiyal kini sa Ginoo sa matag usa kanato, piniyalan kita apan diha sa paghatag kanato nining maong gasa, iya kitang gisaligan o gisugo kita niya nga kini gamiton gayud, palambuon gamiton aron mapahimuslan kani sa labing daghan. Sa ingon ini atong gidayeg o gihimayaw gipasalamatan ang Dios pinagi ning mga gasa nga iyang gihatag kanato o gibiyal kanato kaysa tinuray dili kita ang tag-iya niini, ang Dios mong tag-iya niini busa angayan lamang nga kini atong ibalik ngadto kaniya apan ang atong paghimo nini pinagi og diha sa atong katilingban, ipaambit kini sa atong katilingban o sa atong kaingon busog, malipayon o kontento ang atong katilingban. Aging pagtapos ato kining pahimugatan, tanaw nato diya sa atong kaugalingon, aduna gayo kitay mga gasa. Matod pa wala kay tayo nga pobre ra kayo. Wow, di si mga gasa nga ikapaambit ngadto sing isig ka tawo diya sa atong katilingban. Anaari day kanato ang pagdiskubre unsa kining mga karisma, unsa kining mga abilidad nga gihatag kanako sa Dios. Ug sa akong pagkakita ang pagdiskubre nini sa atong nagingon, ato kining gawon at timanon kining palambuon, ato kining himuon nga mamunga kini aron nga kini makahatag og kalipay, daghan ang makapahimulos nini diha sa atong katilingban. Manindog palihog. Atong ipadayag karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa Diyos sa ngamahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Yanak binuhat usang kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may bayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya, o misuti pinagi sa mga propeta.
Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko nga apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabuniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa diyang gidawat nato ang gas sa pagtuo, kita gitawag sa pagkamasinugtanon, sa paglaom ug sa pagpangandam sa pagdawat kang Kristo sa bisan unsang takna. Tinukmod niya ng maong pagtuo, mga liyopo kita alang sa uban o mayon kita, amahan liguna ang among pagtuo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa Santo Papa, sa kaobispuhan, sa kaparian, ug sa mga diakono nga nag-alagad ug nagtultol sa dakong banay sa pagtuo ang simbahan nga mulahutay sila pinaagi sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran nga magmatinud-anon sila diha sa ilang pagpangalagad, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga gilutos nga magtutuo nga magmalaumon sila diha sa ilang tinagong paghalad ug sakripisyo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa tanan nga nangamatay diha sa pagtuo nga makaambit na sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Walay katapusang amahan, kami nasayod, wala masayod sa adlaw ug sa takna sa pagbalik sa mga anak, isip maghukom. Sudong ang among mga pag-ampo, among ilahanan nga kami bituo siyang pagbalik. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Pasan, Panginoon.
manindo. Mga igsoon, pag-ampo ka mo ron ng ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan, magagahom sa tanan. Gawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot anan sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan along usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga gamahanan, maghatag sa mga gasa nga mong gihalan. Dawatang gasa sa imong simbahan, o himuha kami nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo niya atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay ug makagahom sa tanan. Hangag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat nga pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod nini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, aryanon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahom manimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangit-ngit nganha sa matahom mga kahayag. Og busaban sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-ingon. Ginoong Diyos at kagahuman, Santos, puno ang langit o yuta sa imong Hosanna, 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 Hosanna sa kaitasan, sa kaitasan. Dayon ang nagahani sa ngalan sa Ginoo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitasan, sa kaitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasar may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya pa nagmipasalamat kanimo.
Mipikas sa bihatag niini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Ihatag niini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan inigpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo o sa tanang mga pare. Hinamdumi sa pangamong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay da sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, aamoy ikaw nga dahi kuno gaamoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kanyawan kaniyang diha kaniya. Ihatang na kanimo makagahong yaman. Diyos kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Karabagaan po kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitunlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo yahan na sa mga langit. Payday ko ng imong ngalan, moabot ka na buhay, imong gingharihan, watuman ang imong pagbuhay.
duta waingon sa langit. Ang kalanhon namo sa matagalaw, ihatag ka namo karong yadlawa. Kung pasaylo kami sa hamoy wagasala, maingon niya kami nagapasaylo sa mga nakasalakan mo. Kung dili mo kami itukyan sa mga panulay, inunuhan luwasa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoong nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay himo manangking harihan, hanggang humoy ang himaya, hahangtun sa kahangturan, Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahag kaninyo. At ipakita ang atong paginigsunay, dahil manahag kaninyo.
Panginoon, kiniwang ko daro sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kaliputan. Mulahan ng gidapit, alang sa bangkete sa Ginoon. Kinulya ko ang makalawat kanima, pangpamulong lamang o mamaayo ko. Palihog manindog. Magampo kita, O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas ang kanamo sa mga sala, o magamping kanamo nga makanunayon diya sa kahayag sa imong kamaturan. Pinagi ni Kristo among Ginoo.
palihog maglingkod sa makaliyot. Alang sa atong mga igsuon, nga buot mutunol sa ilang mga intensyon o katuyuan, among dakong sorry sa tanan nga mohatag sa ilang intensyon o katuyuan, samtang ang commentator ana sa commentator stand o nagasugod na siya sa pagbasa sa mga intensyon o katuyuan. Kini aron malikayan ang problema sa reklamo. Manghinaot kami nga inyo kaming masabtan ug tahuron pinaagi sa pagsunod. Daghang salamat. Adunay lain nga mga paibalo na makini sa tutabi nga panatong gyapon ning basahon alang netong way kopya. Nagapayat dayon karong adlaw ang seminar sa Basic Bible sa Barangay Luok. Isugdan kagahapon nya tapusod karong hapon pinagi Santos nga misa. Alas 4 ang misa dito sa Barangay sa Luok. Unya magpasalamat kitang tanan o magpasalamat kita sa tanan nga bidawat sa atong staff sa Basic Bible diya sa Barangay Luok. Unya laing schedule sa seminar Bunga Ilaya karong Agosto 17-18 ato na sa paghahimua kini mong seminar sa Basic Bible. Ikaduha ang piyesta sa Mahal nga Birhen sa Asunsyon pagasaulugon karong Agosto 15. Adlaw kining Huwebes, ang misa nato magasugod sa alas 4:30 sa hapon o niya musunod o ato isunod ang prosesyon. Ang pista nosab sa ato ikaduhang patron sa Senyor San Roque pagahimon karong Agosto 16 adlaw Biyernes. Sa gihapon ang misa mao ni kasagaran atong paghimuon alas 4:30 sa hapon unya isunod na sa bang prosesyon. Adunay paghimuon nga mga seminar sa bagong mga lay ministers. Karong maabot Agosto 24 adlaw kini Sabado dinhi sa atong parokya. Magsugod kini sa alas 8 sa buntag sa adlaw nga Sabado ra kini usa ka adlaw. O kini magalangkob sa atong mga extraordinary minister of the Eucharist, sa atong mga commentators, mga lectors, o atong mga psalmist. Gidasig namo o gidasig ang tanan, ilabi na ang mga kabaryuhan, nga wala pagayong mga lay ministers o kakulang o mga lay ministers sa pagtubag ni nimong panawagan. Atong balikon, alas o Agosto 24 adlaw Sabado magasugod kini mong seminar alas 8 sa buntag. Manindog palihog. Ang Ginoo manahakan ninyo. Manalangin kanyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ato nagikahadad ang Santos nga Misa, atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo.